Karong adlaw gisaulog sa tibuok kalibutan ang World Press Freedom Day ug didto ang sentro sa selebrasyon sa Cultural Gabriela Mistral sa nasud sa Chile. Ang kasaulogan dunay tema, A Press for the Planet, Journalists in the Face of Environment Crisis, o ang prensa alang sa planeta, manunulat nga nagatubang og krisis sa kinaiyahan. Ang World Press Freedom Day nagsimbolo sa kahinungdanon sa mga manunulat o mga journalist ug ang kagawasan sa pagpahayag sa konteksto sa kasamtangang global crisis sa kinaiyahan. This is so touching that I almost felt because of this emotion. And also, they said that I should introduce myself because maybe you don't know me. Maybe the Chileans know me. My name is Monica Gonzalez. I'm a Chilean journalist, part of that wonderful group of people. And I'm here because, well, in 2010, I was awarded with this prize, and that's why they asked me to be here tonight. But I would like to say that this is just a sample of a wonderful group that I allowed myself to give this homage because it is a moment when we didn't have any ego. We protected ourselves. We loved each other. We were helping each other. We were first of all Chilean journalists for democracy and freedom. So with that, Jose Carrasco was murdered on September 8, 1986, 3 months before that they murdered in Colombia to Guillermo Cano. And in the middle of all that, we've got the image of a man that always fed us, that inspired us to continue, Gabriel Garcia Marquez. That's why I want to provide an homage today to our friends from Telanalisis, Fortima Pocho, Cauce, APSI, I don't know if I mentioned Radio Cooperativa, Mensaje Magazine, Radio Chilena. Sumala ni Monica Gonzalez sa UNESCO, ang demokrasya mo'y makabungkag sa korupsyon. Nga nahimong usa na ka sistema nga dugay nang miut-ut sa kalibutan ug daghan na ang nagpasibaw nga miyembro sa prensa niini apan gamay lang ang nasilutan tungod kay nahimo na kino-organized crime nga nakadaot sa industriya sa prensa tungod kay nagkaylap ng fake news nga mao'y nagmanipula sa mga numero ug sa kamatuoran. Ug natabo na niini ang tinuod nga issue ug nawong tungod sa kahadlok sa katawhan. Ang mga journalist instrumento lang alang sa katawan nga mura kuno og hangin nga naghatag og kinabuhi sa tinuod nga sitwasyon sa katawan alang sa kamatuoran. Ang freedom of the press wala gipanagihan sa mga miyembro sa prensa apan ang miyembro sa prensa mga instrumento lang aron makagawas ang kamatuoran ug aron madipinsahan sa katawan ng ilang kaugalingon. Ang mga miyembro sa prensa sa tibuok kalibutan nagatubang og dakong hagit labi na kayang katawan na hadlok na usab. Tungod niini gikinahanglan nga mobarog sa kamatuoran o kinahanglan mobarog ang mga manunulat o journalist alang sa katawhan labi na ginaugdaog ug nawad-an og kadasig. Ang prestihiyosong UNESCO Guillermo Cano Press Freedom Prize karong tuig 2024 gitunol sa kapin usa ka gatos nga Palestinong manunulat kung journalist nga anaa pahangtod karon didto sa Gaza nagsulat tungod sa giyera ug pagpamomba nga ginahimo sa Israel. Ang pasidungog alang sa kapin usa ka gatos nga manunulat gidawat ni Nasir Abu Bakr, ang presidente sa Palestine Journalist Syndicate ug Vice President of the International Federation of Journalists. Atol sa selebrasyon karong adlaw, gipahinumduman sa UNESCO ang papel sa miyembro sa prensa ug nagaghat kanamo nga mga miyembro niini nga magpabiling gawas nun ug mobarog sa kamatuoran alang sa katawhan bisan pa man sa mga hulga sa politiko nga mao hinungdan sa bangi ug kagutom sa katawhan. Dinhi sa Pilipinas mokabat na sa 204 ka miyembro sa media ang namatay sukad nitong tuig 1986 ug kadaghanan niini gikan sa mga utong sa mga broadcaster o mga anaa sa radyo. Sa 204 ka kaso, 104 niini ang nahitabo dinhi sa Mindanao, ang isla nga dunay pinakadaghang namatay tungod sa Maguindanao Massacre. Sumala sa Presidential Task Force on Media Security, padayon nilang giduso ang proteksyon sa miyembro sa prensa base sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos.
Base sa datos nga gipagawa sa Philippine Information Agency, aduna nay 735 ka istasyon sa radyo sa tibuok Pilipinas, 421 ka mantalaan ko newspaper, 162 ka mga television ug cable station, ug 73 ka magasin. Kini ang naglangkob sa prensa sa Pilipinas. Ang gidaghanon sa ahensya sa media sa Pilipinas, sumala kang PT Films Executive Director Paul Gutierrez, nagpamatuod nga gawas nun ang prensa sa Pilipinas. Apan wala niya gisgutan kung pila ka miyembro sa prensa sa Pilipinas ang nagpuyo sa tumang kahadlok tungod kay namiligro sila sa mga kamatuoran nga ilang giyagyag. Edit Kaduay News and Philippines. Stay safe!